Paita, nabuhi ah. Sige, rata problema kanusa mahuman ni COVID. May kalupinhan na to. Katubo. Pero tama din, no? Milsize to gahapon. Punta madugangan ka ron. Day! May upay na dyan, oh! Yan ba? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha? Milsize dyan! Dungagan dyan, oh! Ay, tak. Pero kung na dyan mangawat, ani dyan ah. Mapalaan dyan ako dyan. Siyempre, managnaay good ko. Diri siya ko eh. Balaka mo na din, eh! Mga inangkon! Suga ko sa ulan eh. Nagurot mo da yun, Nick! Suga man yung ulan! Ang ulan, di na kapugong na, mangawat ako takot. Kami, nag-care lang mamisim. Wawas, mahulog ka na ba? Habog ka ba kayo na? Gani, sud matay ka. Di ilubong. Ako mamatay. Walang matigas na kape sa may tinapay. Ano na? Unsa pod? Sa Bisaya mo kaping barako. Tama. Kape? Wala ka na-inform ba? Gani. Taray, patay. Tata? Oo. Nek! No to, Nek? Mangawat ng butom? Saba ba? Yung ulan-ulan mo ron, saan na to, Nek? Gilagod. Kaya mo kuya, manjog ko. Ako ni bahala na. Lasa, wag di ko kung butom. Tari, padakapan ta. Sabay ta ninyo ka barangay. Ganit. Mana ni? Kasagod. Kani. Kasi musaka. Mauna ni? Asa ka to? Sakit akong piam. Ikaw dog. Sakit ang tiyan, eh. Dili sa kunik, halibang sa kunik. Ikaw din. Kita kong ngipon ay. Paibot ko ganina. Isa kay, kamukatit na. Bati ang mga bata, oy. Maglain din ang lawas. Ako na inform. Kani saka bro. Kung lagi na nala. Ako basta kaon. Bantay bitaw mga aon mga bata ato. Saan man lagi na? Isara ka bukay mong buwa pare. Ay nang hawa balam dia. Ko mo to. Kalaina. Gipang bati. Usa, wala na kayo, sir. Ay, pagkasilpisa, jud bata. Ay, sir, bukit kuha. Itungan ka na mo sa tagya. Ano tabangan dali Itungan ka na mo. bahala ko boy. Anti ka. Ang malaki mo joke mo ganito, di ba? May good. Nami kita miss kayo. Anak ba? Magdinalo. Ikaw na. Sino ba trabaho di? Okay kayo nang nana, okay. Ano ta? O bang buta diri? Okay ba? Ay mo tabi. Isa uy. Tamis. Miss ka ng kinawat pa no? Ini okay? Lamit eh. Bi ako na pud. Lasang laway lagi ninyo ni. Tamis mulaway tamis. Atay ngawat. Patay ron kay igit yun ni ron. Igit yun. Mangudod ka pare. Bawa oy. Sumtali, uy batasan yung bataan ni. Mutot mo dalare. Git ate kalibanga na ni part. Yain naman pamilya. Excuse me po. Utay. Tas din. Kaya pare. Ato na kay kita jud kay kita. Atay, mga buto ko to. Atay. Atay, pagwala ta na nga o na to. Yata yung trabaho ani. Wala ng kuyuda. Sorry guys. Apil di mo sa kong kabuang. Pangawat pa mo.